Aron mas daling masabtan sa publiko ang epekto sa dagan sa panahon, may giumol karon nga bagong warning system ang Pag-asa, ang impact-based weather forecasting. Ug usa sa mga pilot area sa mong proyekto ang Metro Cebu. Ani ang report. Matag higayon nga mubunok ang uwan. Parehong mahasol, dili lang ang mga pasahero, apan lakip na ang mga motorista, ilabi na sa mga dapit sa Metro Cebu nga sagad bahaan. Kay kanunay magmotor sa iyang pang-adlaw-adlaw nga panikay-sikay kining 61 anyos nga messenger nga si Nicanor Bordin, kini ang buot niyang masayran sa mga balita kabahin sa dagan sa panahon. May mga baha, nya nay ko asarbita ang agyanan nga mong nadimi stranded. Apan unsaon na lang kun adunay bagyo o baka habagat. Busa mahinungdanon nga kanunay nasayod kita sa dagan sa panahon. Sa pagkakaron, ingon niini ang gipagawa sa Pag-asa matag higayon nga adunay bagyo. Sama na lang dihang nisulod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Chedeng. Nalatid sa advisory ang nahimutangan sa bagyo, ang gipasbason o gikusgon sa hangin, ang direksyon o gidaghanon sa uwan nga dala niini. Aduna usay mga rainfall advisory kun adunay habagat. Apan sa pagkakaron, may giumol na nga proyekto ang Pag-asa aron mas daling masabtan sa publiko ang dagan sa panahon. Kini ang gitawag nga impact-based forecasting. I-translate nato na sa what the weather will do, how much population will be affected, asang mga areahas, and how many roads nga dili maagian or asang mga lugara nga masuspensyo ato ang klase. And among others to all sectors of the society. Ang epekto Matod ni Engineer Al Kiblat, Chief sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, nga natapos na ang unang tulo ka tuig sa impact-based forecasting project niadtong 2019 diin gitun-an nila ang impact sa kusog nga hangin o kusog nga mga pag-uwan. Karong tuiga, gisugdan na usab nila ang impact-based forecasting nga maglakip na sa nagkadiyang mga hazards nga dala sa daotang panahon. Sama na lang sa storm surge, landslide, flooding ug uban pa. Apan sa pagkakaron, kay padayon pa nila kining giumol sa mga LGU pa nila gihatag ang mga datos o wala pa una nila gibutyag sa publiko. anytime within the 5 year, posible nga ato ni siyang implement. But it will take time because it's a collaboration with the LGU. Kay sila may mo determine sa ilahang lugar, sa impact. Mao na atong input sa atong matrix. So ato ang matrix, doon ay likelihood and impact. So doon na tayo low impact, very high impact, moderate impact. Doon na punta diri sa likelihood, mga minimal, so ato nang i-matrix para dali ra kayo ma-sabtan sa katawhan. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.